Ma, ito na ko school, mama. Wow! Nato na ka. Ay, pagtubag-tubag sa mga maestra, ha? Dapat behave ka sa mga maestra, ha? Nato na ka, bye-bye. Kiss ka ba? Wow! Bye, ma. Bye, nak, bye. Ay, mama. But na ko, mama. Hello, nak. Musta na yung mga pag-school? Okay ra, mama. Dabi, wa ka nagtubag-tuwan, teacher. Oo, ako nagtubag-tubag. Ayo. Ayo! Manay nang ayo, ma. Ito, sa dito na ka. Basin, isa na. Ay, ikaw, Rama. Sige, ito sa ako. Ma. Abre, ma. On, ako dere, kaaraon ako imong mama. Asa imong mama? Naa dito sa kusina. Ay, tawagan sa imong mama ka, kay may istorya mi. Ay, ma'am, dali, ma'am, kay may istorya ta, ma'am. Ngano dali man mo tubag imong anak, ma'am? Ako ang istoryahon. Ako pa yung pangutalon, dili mo tubag isa problema kanimong anak, ma'am. Nyari ko diri kay concern kay ko si mong anak kay ngano di man mo tubag sa kuha. Ay, sana man isang bataan ni. Unsa man imong style nimo sa eskwelahan, Chloe? Ngon di man ka mo tubag sa teacher nimo. Agay! Dol diri, dali. Ah, pabadlong man. Unsa man? Mo na daw ka mo tubag sa teacher. Pangutanon ka, dili ka mo tubag. Al isad-sad. Iling pa nga di ko magtubag-tubag sa bais. Pero nga, pag-istorya kay maipit ta diha. Amo de pod ma'am nga dili mo tubag imong anak kay giinam din nimo di magtubag-tubag sa maestra. Ay ikaw man day salaan ni ma'am nganong di mo tubag imong anak sa kuha. Bisan pa ingon ako 1+1 di gyud mo tubag ma'am. Pero nga po nimong anak ma'am uy. Oh, madto na ko ha. Hati man na nimong anak. Mama. Sige ma'am, sorry ma'am. Salamat sa pag-ari ma'am ha. Ako ra ning ati manon akong anak ma'am. Sige, bye-bye.